Hello mga kuyagoy, for today's video mga kuyagoy, mo tirada na punta. Pero bago ta mo tirada mga kuyagoy, mo shout out sa lahat ng kabataan dyan mga kuyagoy ha. Shout out, labi na gyud sa itong mga followers o sa itong mga viewers, sharer, daghang kayong salamat sa inyo. Shout out ni Idric Piudos Lupar, Boss Rendel Osares Andripa, akong amigo diha, James Guay, Lawrence Hisula, Madam Elisa Manto, labos na shout out po na ako kung pinakakusgang ninang diha sa May Balma, Ninang Ibilin Aras. Pagkalabli ninyong tanan mga kuyagoy. Pero ay mong katingalas tong dagway ha, ngayon ani pinasahi na po ni makabalo ra mo unsa nga tong video karong adlaw. Tiradahan na to mga kuyagoy, pagkalabli. Higa mga kuyagoy, puti this video mo tigada santa. Upaha pagkalabri yung GBG. Atong puyan si kuyagoy, kiniga kauman. Ako sa mo tigada. Tigada na to, karon adlaw. Nag-uwi nga ime sa akong mga barkada. Tanawa lagod na ilang naong. Yoy kaya akong isa ka amigo. Uliting uyag naong. Apoy po akong tito na gwapo. Nauwi nga nagbayo. Astang uwi nga. Sus, porbidang mga bataan, nakalakaw ra kay tagkadali, gipulihan na intang bidi, puadaan man sa tagtrabaho ning bataa, pero natinga na lang kog nang unsa na nilang mga naw. Napuno naman ay sa uling ang ilang mga dagway, partigin akong libuga og unsay gidula ni mga bataa, pero nakabalor ako nga nag-shotting dai sila sa akong ring diri nga gihimo. Mao ni nga mga bata, nangapil pud mga isip bata. Sus, Ginoo ko pagkaluyag mga dagway sa mga bata. Pero ani man gini mga bata, bisag unsa ray mahunahunaan, ang ilaha lang nga malipay sila. Pero okay na po ning tiradahan nila bisag naulingan sila kay wa sila nagtanaw-tanaw mga cellphone nga bisag unsa ra pud ang ilang makita nga dili na kay maayo sa panahon nato karon. Pero kining dula wala ta ni apil kay dili na sila musukol sa atong tirada, kabalo na baya mo nga home court advantage, pero ang tinuod wala ang ko ni apil kay di ko gusto maulingan ang akong hamis nga naong Pwede nga. perte gini akong bata mo tirada jud. Og mao to mga kuyagoy, sa way langan-langan padunggon sa monako kung unsa gini sila kabibo nga nang hugas dire sa ilang tagsa-tagsa ka mga naong mga kuyagoy ha. Masih butsoy. Soy. Soy. Wala magplato. Ayan, gigo. Wala na dong. Wala mo, hadong as bukto mo. Asa baba, Ruben, pala ni baba wa sunde ah. Wala na. Wala na muli eh. Wala na. Isig ah. Bilang pa. Isig ah. Wala na mo. Oh, yan bibo. Ay, sabon na yung platong na ako. Tama, muli. Wala na. Purot na eh. Pag mata, wala na. Og mo na to mga kuyagoy, perte gini lang bibuha og perting lingawa kay kining bataan ni hangyo gid siya nga siya da ipokus sa atong kamera karong adlaw. Daat pa nagbuhok kasi pa. Dalang sipon. Wala na. Pwede na muli. Slice kay na. Isi na wala kami isi. Dapat tayo dun. Gurap kachik sa buong. Kachik. Ano? Ay, magsiya mo. Klaro din nila. Lain na. Wala na. Maputi man siya.
Chicks. Yugasan. Yugasan. Wala na. Wala na. Og karong adlaw man kayo goy kini yung bataa ang bida sa atong istorya kay siya gid ang focus ug maayo sa atong kamera mga kuya goy, pero hapit na gid makurot ang uling siyang naong. Ara ang mga salarin mga kuya goy, oh, nakita pud na nimo ang ilang mga naong. Napuno pud sa uling ang ilang dagway mga kuya goy. Og din hinalang kutob atong tirada karong adlaw mga kuya goy. God bless kanatong tanan.